Hello mga ka Cebuana ang kalog. Taga Cebuana diha, kumusta naman mo diha? Magsugod na punta. Karong adlaw o karong gabi una o karong buntaga o karong udto ha, bisag asa ka sa lugar sa Pilipinas. Pilipinas di bisag asa ka nga lugar sa tibuok kalibutan. Salamat. Karong adlaw guys, magpakita ko. Ako ipakita nga nakapalit ko og ukay nga mga relo. Duha ni kabuok ukay pero naa sa sudlanan kani made in China ra gud. Mao ni siya ukay nga mga relo. Okay, mao ni siya ukay nga mga relo. Kini, mao ni. Okay guys, ato nga blihan. Kuya kayong takob oh. Ukay pero na siya takob. Naman kay ukay nga lagi takob. May nang naita takob kay para dili ma. Oh. Anay takob para balikon. Natagablihan. Ito sa siya. Butang dira. Yang sudlanan, ingani guys. Nindot siya sudlanan. Bisan tuod og bratuhon siya. Na quality siya. Mo ni nindot. Para sa babae good. Bisag di kay siya gwapa. Basta kabilin siya balay. Okay na kay na. Atong mga labi na mga Cebuana. Sa kabilin jud og balay. Madiscarding babae ang mga Cebuana. Ito ding tanggalon guys. Basig di na po ni matanggal. Natanggal siya. Nindot agbutanganan guys kay murag kuan ba na. Ano lang mga social nga mga kuan oh. Pero klaro siyang made sa laing lugar oh. Guys kana to nang tablihan. Ngani siya porma. Oras alauna 29. Mani siya ang kalidad. Ang yang koan guys, sira mao ni siya guys. Plastic. Sa man suwat dire. Stainless steel siya guys. Oh, ing ana ang porma niya. Migsira nimo igsuot nimo ani, panglaki man ni siya guys, hindi pang babae. Anaon na nimo siya igsira. Kili dire nga na. Ngana na siya guys. Anaon pag sira man dire. Ngana siya. Way angay. Okay ra ko very low guys. Importante natay bugas. Natay bugas og ginamos og buwad. Loya. Ingana si buwan ng kalog guys. Ingana ang buhay ni si buwan ng kalog. Ewa tanawa. Ano siya. Inigabres waon manda yun. Ana. Mandiha. Manani ngana. Tanggalo ni mo siya dire. Di naman siya mobiya na ako guys. Ganahan siya mo. Kana, mana. Mandi mo di. Ana din na siya ni mo dire. Ing ana ni mo siya dire. Sarado na siya. Dayon, imong ibalik sa sudlanan. Ana. Ano na siya. Pagkahuman niya, sirado. Kani siya guys. Mo ni siya. Naadiri ang mga timer. Sira na siya. Nabali. Kani siya. Mo ni siya. Kana. Mo na. Muna na siya, masirado. Baratuhon na ni guys, kaya watay ka-afford. Ano, para ni sa akong anakis. Dili, sa ako ning sa akong anakis ni. Yo. Okay, muna na siya guys. Unsay color niya, mura siya og violet color. Purple, violet.
Violet, violet. Iyang relo, violet. Violet, guys. Okay, ay pakita na sa natong ikaduha. Kani pang girly girly. Pang girly girly ni siya. Pang girl girl girl. Pang babae. Okay. Babae kasi siya forma fenk. Fenk siya, pero di kasi siya fenk. Murag slightly fenk. Muna yung atubangan. Sa sudlanan niya, guys, ha? O, ug sa ilikod niya. I-open mo niya nga na. Ito siya social pod. Murag di bratuhan. Agaray! Muna siya. Pagkahuman, tanggalin mo siya diri na asyay. Sudlanan, guys. Magmera taga. Asyay sudlanan, guys. Muna siya, imo siyang ibutang dere. Tarang! Kita dito. Mauna na siya, guys. Pang babae na siya. Pwede siya pang dalaga. Pwede po siya pang dili dalaga. Mga senior citizen, pwede gapon na siya para murag fashionable bitaw. Fashion ka kay para dili ka murag naw og tiguwang na gyud. Mauna siya ang gusto. Bisag tiguwang na kan, na kay kanang color bitaw nga dili pang tiguwang. Ngana siya, guys. Ngana ano. Ngana gihapon maura gihapon sa isa. Ngana dire lock dire maura. Ikahuman Lig-on ni siya, guys, lig-on. Mura ni siya og kanang kuan. Dara. Stainless steel gihapon siya, stainless steel back. Main steel ni siya. Dili siya dali maguba. Pero imo ni siyang martilyuhon, sigurado kung magubag yun. Basta ayaw. Tilyo, guys. Kini sa diya. Atubangan mo ni siya, guys. Alas 12. 51 ang oras na. Matulog na kita. Cebu, naghihapon to. Okay, ha? Daghan na siya diha sa kuan. Sa Cebu, dapit sa may Santo Niño. Daghan kani nga ni diha, guys. Gunahan mo palit. Mo na siya isol. Unig sulot ni mo dere. Largo dere. Di ba nindot siya, guys? Nindot kayo. Sa tandiaw na itong diba? Kani siya pang lalaki. Kani pang babae. Maklaro man sa dang color. Pang lalaki. O ang pang babae. Ano siya? Mura na perman. Sige, salamat sa pagtanaw. Cebuan ang kalog at your service.